Lalaking baguhay lang Nipiyansa, gipusil-patay kagahapon dito sa Dakbayan sa Mandawi. Kalambigitan sa Drugas ang gitanaw nga motibo sa maong krimen. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa Superior Barangay Look, Mandawi City, nahitabo ang pagpamusil pasado alas 3 kagahapon sa hapon. Patay diha-diha ang 34 anyos nga si Mark John Soko nga luwan pa sa iyang motorsiklo. Kauban niya ni adto higayuna ang iyang kapuyo nga nakaangkas apan nakaluwas sa hitabo. Ang mga suspect giingong nagmotorsiklo usab. Nasayran nga si Soko gikan lang mipiyansa sa korte gumikan sa paghupot og drug paraphernalia dihang nadakpan kini sa miaging simana. Pebrero 13, na-interview pa siya sa Balitang Bisdak, sulod sa Opao Police Station, lakip ang kauban niya nga dinakpan. Didto hugot nga gihimakak ni Soko ang iyang kalambigitan sa Drugas, kay matud pa, miadto lang siya sa balay nga gironda kay duna siya ay tuyo. Unsa ka dito, sir? Gi-atangan man sir. Paro lang. Oo. Okay lang po sa mga ano. Wala. Sa nama, kaya nahitabo dito na sakso. Wala. Drugas, wala. Wala. Gamit telefon. Wala. Sa pagpusil-patay kagahapon, Drugas ang gitutukang anggulo sa PNP. Matud ni Senior Superintendent Julian Entoma, sa profiling sa kapulisan, gingong nalambigit ang biktima sa mga pagpamusil. Nakauban niya sa uban ng mga dito sa Bohol, mga hitman. Din mo lagi na mo during eleksyon gamiton siya din palamig sa kuan doon nami di lang mapan ang iyahang kalambigitan nga dihay gitira sa Bohol na isa ni siya sa mga personality dito na gigamit. Padayon pa ang investigasyon kinsa ang responsable sa pagpamusil. Doon na may kanang plano ta ang Station 5 nga apply og search warrant ni kunako tungod sa armas. Then nagkataon lagi nga nadakpan niya tong kamotong ilang kuan nga di lang usa daghang ganing magduda na uy anong kuan magyud na pulis na sad na kami wa mo kang kay as much as possible ko to lagi may pagdakop kung manlaban o masukol mawala na siguro noted man ang Station 5. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.